Maayong adlaw kaninyong tanan. Sir RJ Seno, uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron pa nagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. And sa dili pa ko magpadayon, ayabi mo kalimot sa pag-like, share, follow sa atong Facebook page, RJ Horolan Santos Second TV, Apolya.Community page, Kuya Apollo page, and RJ's Vlog 2022. Ug pwede sab mo mag-send din na og Facebook star. So sa itong mga channels, wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo nga itong mga channels, Dali Catholic, Apologist, Interest Official, RJ Santos Second TV, Kuya Apologist TV, and the Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede sa mo mag-send ng super sticker, super chats, and super thanks. And sa mga Katolikong nagatabang sa itong programa, daghang yung salamat. Tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta na itong program, ang naghihapon din sa social media. And karon nga panahon, mga sir o mga ma'am, na alam ko tagaan o gagamay nga pagtinaw. Kaya lagi na mga postings may tungod abtong balita nga dating Sabadista na himong Katoliko, pagkahuman gikan sa Katoliko, ni balik na pod og tawag ining pagkasabadista. So actually sa tinuod lang sa dihang nakabalita ko nga nahimo na convert daw to siya, convert. Nahimo daw to siyang Katoliko, di alam ko mag-isgot sa pangalan, mas maayo man tong kabaw naman sa kinsa siya. Di ba? So sa dihang nakabalita ko nga na-convert daw kuno siya sa pagtuong Katoliko, dili kay ko sold out sa iyahang gitawag conversion. Number one, pinakauna kay ang pinakauna manggod nga makit-an nato nga ilhanan nga ang tao tawag ining na-convert nga naman kay ilimur gina niyag sakto. Ang mga butang kung sa kuan pa ba sayop na iyang gibiyaan unya pagkahuman nahimo siyang Katoliko o gi-embrace niyag sakto ang tibuok pagtuong Katoliko. So sa nakita nako katong ingon ni sa Kristo ayo ninyo hukmi ang mga butang nga subay lang sa inyo nakita apan hukmi ninyo kini subay sa insaktong sukdanan. So samtang nag-aninaw ko so based lang sa akong nakita buutan man di ba pagka-convert na dayon ang kanang gi-embrace dayon ang pagtuong Katoliko, pero naka-feel ko nga dili wholly and fully ang maong gitawag og conversion sa hinungdan nga kung tinuod ka na convert sa pagtuong Katoliko, hinay-hinayon yung pagtuon ng pagtuong Katoliko, ilabi na iyang katesismo. The fact nga nagpabilin gihapon siya nga makaingon kong mangmang sa pagtuong Katoliko, so walay tinuod nga conversion nga nahitabo niya. Tanawa na ng mga banggiitan nga mga na-convert pagka-Katoliko, for example, Scott Hahn, si kining Steve Ray, mga banggiitan na mga doctor of theology na sa laing sekta. So sa may nahitabo, before nahitabo ang ilang conversion, ilahang gituki ang pagtuong Katoliko. Ilahang gisaom ang pagtuong Katoliko. Unsa ba gyud ning gitawag pagtuuha? And tungod sa ilang pagsalom sa kasaysayan, doktrina, teolohiya, liturhiya sa maong simbahan, so nahitabo ang conversion nila. Nahimo silang Katoliko mo na imong tawag inang tan-awan ang ilahang kasaysayan, pag-convert nila pagka-Katoliko, bisag kinsa nila kalaban nila. Halos tibok pamilya nila nga mga pro-protestante nahimo nilang kalaban nga naman tungod kay gi-embrace nila, gihangop nila ang pagtuong Katoliko nga kaniadto ilahang giayran. So nahitabo nga full of knowledge sila concerning Catholic faith. Pero katong ato ang nahibaw-an karon ganing na post sa social media nga na-convert ko no pagka tawag ini nga Katoliko, nya nibalik na po pagkasabadista, wala man ko'y nakita niya nga nahibaw-an sa pagtuong Katoliko. So, duda ko, diha pa lang daan, duda na ko sa tawag anang giingon nila nga conversion. Pero atong ginampo nga mahimong tininuod ang iyahang tawag in conversion sa pagtuong Katoliko. Pero tungod sa kanang giingon nga mga pagsuli kay sige daw lang di lang po kumukuan ino na may mga postings sige pangaytabang siguro basigwa siguro na tagaan og kining eksaktong pagtagad, so mao na nga nibalik kay sa pagkatinuod diri sa simbahang Katolika og depensor ka layman ka di ka kwarta way kwarta diri manerbisyo kang libre, manerbisyo ka nga daghang manaway nimo. So ingon ana ba? So siguro wa siya kagwanta mo lang nibalik pagka Sabadista kay siguro basin lang ha. Basin og dako-dako siguro ang offer mo i-compare nimo sa kinabuhi sa usa ka tinuod nga Katoliko. So ingon ana mga sir. So wala kay ko na tingala nga nibalik. Wala kay ko na tingala nga naman kay
Diya palang daan sa iyang pagkahibalo sa pagtuong Katoliko. Know-how siya, know-how. Number two, kinahanglan na ay tinuod, genuine obedience sa kang Ginoong Jesucristo ug sa iyahang simbahan. So kung may genuine and tawag ining obedience sa simbahan nga gitukod na Ginoong Jesucristo, kabalo ka. Kung tinuod ang Katoliko, kabalo ka nganong importante sa mga Katoliko ang simbahan ni Kristo. Kay gitudlo sa simbahan Katolika o gitudlo mismo sa balang kasulatan nga ang Kristo ug ang simbahan dili gyud na managbulag. So, mo di pasabot kung nakit-an nimo ug nasayran nimo ang simbahan Katoliko gitukod ni Kristo, bisan pag unsang kalisod ang imong maagyan. Imo agyon na sa gubangon ngano man kay di man nimo gusto mawala ang Kristo. Di ba? Kay kung imong biyaan ang simbahan Katolika, imong ayran ang simbahan Katolika, imong giayran or imong gibiyaan si Ginoong Jesucristo. So mo na nga, kung tinuod ka na convert sa pagtuong Katoliko, di ka mabiya sa iyong simbahan. O tanawa ng mga kaniadto nga mga Protestante, tanawa, hatod karon. Pila na kadekada ang ilahang pagpuyo sa simbahan Katolika nga never ni hawa. Gikan sa ilang conversion, gikan sa ilahang pagbalik pa Katoliko. O, for example, Brad Novedura, o tanawa. Di ba, hatod karon na agi hapon, pastor ganina ha? O. So, buti pasabot, makita na to nga na pinuod nga obedience sa pagtuong gitugyan ni Kristo sa iyang iglesia. So kung nibalik ka sa pagkatawag ining Seventh Day Adventist or ka ng mga sekta, nibiya ka sa Seventh Day Adventist rather, pagkahuman nagkatoliko ka niya, nibiya na po sa pagkakatoliko, nibalik na po ka Seventh Day Adventist. O niya katubag yung pagbiya niya Seventh Day Adventist, napagin siya magipangbuyan nga mga istorya nga ang Seventh Day Adventist nanudlog bakak. Di na kuno siya mabalik kay ang 70 Adventist nanudlog bakak. Unya karon, gikauna po niya yung kaugalingong pamulong. Subot pasabot, dili tinuod nga conversion ang nahitabo sa maong tao. Pero again, ang conversion magud grasya magud na mga sir ug mga ma'am. Grasya magud na siya. Kay grasya siya, so buti pasabot dili na gikan sa tuwa. So kay katong atong amigo wa man gitigrasa sa pagtuo, so never na siya nga makahangop huli sa pagtuong Katoliko. Ngano man kay man siya grasya, wa man siya tagay sa Ginoong Dios og grasya sa pagdawat sa iyang pagtulunan. O so kay wa man siya dawata, wa man siya gihatagan og grasya mo na nga mura siya og bitong siya tawag ini kini bitong kalag nga nagkundinar. Di ba kita kanang kalag nga nagkundinar wa mahimutang ba? Siguro basig na ay personal nga katuyuan, mga personal interest nga wa ta masayon. Ug tungod nga na siguro wa makabuot ang personal interest sa iyang tumong tinguha mo nang tibiyaan niya ang simbahan ni Ginoong Jesucristo. So ayun, so kana kung naay mga babadunggan nato nga na convert sa pagtuong Katoliko atong iyang po nga tinuod na conversion. Tinuod na nga grasya nga iyang nadawat. Kay kung dili na grasya nga gikan sa Dios, iyang nadawat, wala tinuod nga conversion niya na. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.